Naghisgot ang atong ebanghelyo og sulugoon. Nya dunay duha ka klase sa sulugoon, ang buutan og maalamon ug ang buangon og danghag tingali nga sulugoon. May atong atong itermino dautan nga piniyalan. Lingi ay mong tupad ing na buutan ka nga sulugoon. Buutan. Ang buutan kuno nga sulugoon, matod pa ni Kristo, kamao siyang moatiman sa iyang isig kasulugoon. Ang pagkaon nga gipiyal nganha niya, iyang iapod-apod sa iyang kaubang mga sulugoon. Pero ang daotang sulugoon, iyang pahimuslan ang pagkaon, iya pagyong daog-daogon ang iyang isig kasulugoon. Kitang tanan, mga igsoon, sulugoon ra gyud tas Ginoo. Sulugoon ra gyud ta. Si San Pablo, sa unang pagbasa, niingon siya, "Gisugo ko sa Ginoo isip apostol." Mao na nga ako sad mong gitudluan, ako mong gibahinan sa mensahis Ginoo, og nalipay ko kay migamot diha kaninyo ang mensahe sa Ginoo. Ang pagkaon manggod nga atong ipaambit sa atong isig katawo unta, dili ra nang material, kung dili apil sad ang spiritual. Mao man ay makaluwas nato lawas og kalag, ang material ug ang spiritual nga pagkaon. Kamo, unsa may kasagaran ninyong gipaambit sa inyong isig katawo? Material o spiritual? All of the above. Asa man mo ani? Letter A, material. Letter B, spiritual. Letter C, all of the above. Asa man inyo ani? Ah, all of the above. Mayo. Og material ra, kuwang. Og spiritual ra sad, kuwang. Nindot gyud all of the above. Kinsa ninyo ang nagsige jog palit og raffle tickets? Ah, kinsa ninyo ang nagsigig palit og slot? Ah, mayo. Kinsa ninyo ang nagsigig pamaligya og slot og raffle tickets? O, kanang nagsigig buhat ana, nagpaambit na mo sa all of the above. Nga naman, kay sa inyong pagbuhat ana, ang espirituhanon o ang material nga panginahanglan sa atong simbahan matubag. Nya mo palit pa gyud mo kolumbari ning atong kolumbari dito sa Sapilisco, nya mamaligya pa gyud mo, ah, wa na, kompleto na para sa mga buhi o sa mga patay. Ana. Pero kung maliwat ta aning atong mga leader sa atong nasod karon nga pilion lang ang ilang tabangan, nya ang ilang isig katawo nga murag wa sila kauyon, ilag yung dauton, ilag yung ipapriso, ilag yung ipa-impeach, pero katong ilang mga suod, mag-inom silag maayo, magbisyo silag maayo, mangwarta silag maayo, inig abot sa Ginoo, matud pas Ginoo lid, tagud-taguron gyud mo. Tagud-taguron mo og pahiagumon mo sa gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Kani man go mga tigpakaaron ingnon, mga igsoon, kana bang magpaka Ginoo sila ba? Magpakaagalon bisag sulugoon, magpakaagalon. Di ba naaman ta ana nga mura bag maghawd-hawd ta ba? Ako bitaw dinhi magsigi kog from time to time, magsigi kog husay aning atong mga staff. Di man kini sila daghan, pero naagi na panahon nga managlalis na sila kay naa man say pipila nga murag yung amo ba, basta wa dihang pari, murag amo ana. Maghuwat yung naay pari aron nga ang pari mo yung pero sila lang yung habilin, ah. Mga amo pulos anha magkabangi. Bisag bisag kamo dinhing nanimba, di ba? Na magyud mo yung mga tendensiya ana nga mura bag magpaka hawd-hawd sa kagawa. Amo sad ang pari god. Basta wa ang obispo, mura sa mig obispo dinhi sa parokya eh. Ana, ang obispo sad, mura sad Santo Papa sa iyang diocese. Ang iyang pulong mo'y matuman. No, ana ba no? Di di na mao, mga igsuon. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, kinsa tong gustong mahimong labaw sa tanan, kinahanglang mahimog yung sulugoon sa tanan. So ang pagkasulugoon, importante kaayo nga mao'y atong himuon nga baruganan sa kinabuhi. Nga ako sulugoon sa akong isig katawo. Sige, lingay mong tupad. Ingna, pwede na ko nimong palabhon sa imong bulingon. Ingna ba? Ingna ako lay manglaba. Ana, ako lay magluto. Kanindot unta kung ang asawa magpakasulugoon gyud bana, dili magsigig panugo. Kanindot unta kung ang bana sad mahimog yung sulugoon sa asawa, dili magsigig panugo. Kanindot unta kung ang mga ginikanan mahimog yung sulugoon sa ilang mga anak, dili magsigig panugo sa mga anak. Nya kanindot sad unta kung ang mga anak magpakasulugoon gyud sa ilang ginikanan, dili magsigig pagahi sa ulo, dili magsigig tinapulan. Kung mauna ni puy-an sa pamilya nga silang tanan pulos sulugoon sa usag-usa, naa ang pagtinabangay, naa ang kalinaw, unya mosunod dayon ang kauswagan. Pero magsigi ganig sinuguay, magsigig isip-isip, isipan kayo, ana, magsigig didiktahay, patay ng pamilyaha, bungkag gid na. Ug mao na aron daghang mga pamilya nga nagbungkag. Unya dad-on ra ba na nila ngadto sa katilingban ug managlingkod na na sila posisyon, labi nagmahimo nag mga magtrabaho na sa kompanya, linibakay, linibakay, ana, ang manager libakon, ang manager mo libak sa dito sa mga subordinates, ang ilang amo, ilang libakon, ang mga amo sa libakon sa tong ilang mga empleyado. Siging dinautay niya, mulingkod sa na diri sa gobyerno, mabarangay man, ma munisipyo, ma unsa diha, hala, linibakay to the max. Labaw na gyud mo anhi nagsimbahan, hala, linibakay. Ang pari libakon, ang pari manglibak sa dinautay to the max. No. Eh, kumusta man ron ang atong parokya? Na, nahimot ang sulugoon o mga hinugo? Tanaw ninyo aning nagwali, sulugoon o hinugo? Pagkapinanda ay. Ako, manugo, gyud ko. Pero sugo para kaayuhan sa tanan, dili sugo para ko mahayahay. Ang akong sugo para sa kaayuhan sa tanan. Mao na kung ang parish priest or ang leader manugo gani sa iyang mga members para sa kaayuhan sa tanan, nag nahimo na siyang sulugoon, kay ang sugo sa leader mao man ang pag-guide sa iyang mga sakop. Pero kung ang leader gani nanugo para sa katumanan sa iyang gusto, mao nay animal nga leader. Kana bang matuman ang iyang gusto, matagbaw ang iyang panginahanglan, mao nay animal nga leader. Og mao na roy pipila nato ka leader sa nasod, niya sad na sa simbahan. Kana bang pahimusla nimo ang imong mga members aron ka makakwarta. Pahimusla nimo imong mga members aron ka mahayahay. Naa na ron sa atong gobyerno, naa sad na sa simbahan. Minaw bitaw ko hearing, naagi pipila ka mga senador nga yanuhon ra nila og kana ganing insulto ba ang witness, nganla nila og sa to estupido, stupid. You are stupid by being obedient, blind, ano na, blind obedience. Nganla niya og unsa to, sinungaling ana, nganla niya og insultohon ba nga bright man unta ka, nganong magbinugo ka ana, insulto na sa imong gieskwelahan, sa imong gigraduitan nga eskwelahan. Anang iapil-apil bitaw ang kana bitang below the belt. Daghan mang mga comments diha karon nga unsa man kang senadora ka, mura man kag judge baya ka, you must be kana ganing impartial, unya dili ka biased. Nya iyan ang gihukman daan nga kanang linustay kuno ang pera sa taong bayan, nganong imong gitugot nga nakita mo na na linustay ang pera. Wala pa gani judgment. Nitubag intawon ang witness nga, "Your Honor, wala pa may finality nga nahukman ni nga kuan na gyud." Naa pa man ni siya sa appeal, nag-appeal pa man or nag petition pa man for appellate, kanang murag reconsideration sa finding sa COA. Sa to pa wala pay final ang COA nga ni declare nga gikurakot gitong kwartaha. Pero ang maong senador musulti na nga linustay ang pera. Nga naa sa mga prosecutor, it's a scam. Ana ba kanang nganong ingon ana man, aron lang gyud madaot ang dungog sa mga tao nga ilang gi kalagutan o ilang gustong ipin down. Dili na ang sugo sa ilang ranggo nga mao ang pagpangita sa hustisya, sa kamatuoran. Si Santa Monica wa gyud mag-judge sa iyang anak nga si Agustin nga animal, wa nay paglaom. Bisan pa man si Agustin, sukad sa iyang pagkamatngon og buot, ni supak na gyud sa gustos iyang inahan. Wa magkatoliko, bisyoso, puyo-puyo pag mga babae, nya garbuhon kaayo, di mo ampo sa Ginoo. Pero ang gibuhat sa iyang inahan nga si Santa Monica, maghilak ug magampo. Unya ang iyang gipakita siyang anak, gugma, kaayo, pag-alagad, sweetness of love. Mo iyang ipakita siyang anak. Wa gyud siya reklamo, pero dito dahil sa luyo ug wa na dihang iyang anak, maghilak siya, magatubang sa Ginoo siyang pagampo. Naa pagibana niya nga purtis ang animala, kusuko sad kaayo og mo ampo siya. Unya may pagka bisyoso sad, mamabay sad. Hilak lang gyapos Monica, di lang gyapon masuko sa bana. Ang resulta, na converter gyud ang bana pagdayong kamatay, nauna man tog kamatay, na converter, nahimo sang Katoliko. Si Agustin mo'y grabe gyud kay nahimo yung pari, obispo ug santo sa atong simbahan. Mao pay founder aning Agustinian community. Karon ay naa Santo Niño, perting dagko ang kolekta. Kaning atong kolekta diri, wala ni tumoy kumingking, kolekta to Santo Niño gabaha. Pero wa na tingali gamita para sa ilang kaugalingon, gigamit gyapon nas community og sa simbahan. Mao na di kita angay nga moingon nga ang atong isig katao wa nay paglaom. Kinahanglan yung i-impeach, kinahanglan yung iprisohon, kinahanglan yung bitayon. Dili. Bisan kining nangawat natog trilyon-trilyon, ato gyapon na silang paningkamutan nga mabag-o unta ang ilang kasing-kasing. Nya unsa man nato paghimo, sugda na nato dinhi sa atong community. Magsige tag palit og raffle ticket, magsige tag palit og slots, muantos ta para sa pagpalambo sa atong katilingban dinhi. Ngano man, aron kining atong effort, kining atong paghiusa dinhi, mubunga ni sa panaghiusa sa kalibutan. Ang mga apostoles sama ni San Pablo niantos sa ilang day-to-day nga paningkamot. Ang iyang pagdaig ngadto sa taga Korinto, ingon siya, ang inyong pagtuo mubunga sad na. Og nitunood gyud, nibunga gyud ang pagtuo nila. Niabot gud dinhi sa Compostela ang maong pagtuo. Kanus-a niabot dinhi? Ano sa? Oh. Bahala mo diha, wa na mo kibaw. Basta niabot dinis Compostela, dugay-dugay na. Oh, mga 200 years na ago. Nya na formalize ni siya pagka 163 years ago. 1863. No? Na formalize og kahimong parokya dinhi. Nganong na parokya man kay daghan namang magtotoo. Kinsa may nakasabwag ani? Ang niantos, ginagmay-gagmay nga pag-antos. Kini sang atong gibuhat karon, ginagmay-gagmay makatukod ta sa atong bell tower, sa atong adoration chapel o nana diha. Pila na kakabuk ang naghilak diha, no, nga nisumbong sa Ginoo. Pila na sad kakabuk diha ang nisod nga nakabati og lamdag sa Ginoo, di ba? Dako na kay na kamo nakatampo diha, pwede na mo mga matay. Nya kanang atong bell tower karon ga sige nagbagting, sige nagbagting, o di ba? Sa una wa na na magtingog, karon itingog na. Kada bagting ana ang tanang ni tampo ana, palit og slot, palit og raffle ticket. Wa na gibayaw na mo ngadto sa Ginoo. Di ba? O na nasa CR na to diyang himuonon. Og mahimo na na akada na ay tao diha nga ma-relieved kay nakaanha sa CR. Ah, grasyahan sad mong nagtampo diha. Nyag maghimo na sad diha ana pa day ato dihang anang atong atubangan og himuon na na natong ato dihang Walk of Apostles. Tanang tao dihang muhikap sa kanang mga ribulto diha, unsa may mahitabo? Mabless mo na sila. Ang nagtampo sad, mablessingan sad na siya ana. O niya, kung mailisa ni ato lingkuranan din, manindot na maayo, pila ka kabuk tao ang mulingkod aron maka atin sa misa. Oy, mao na kutob sa makapahimo sa lingkuranan, i-bless pod na sa Ginoo. Inana na siya. Nya di lang ta kahibaw, mga matay na tingali ta, mo lambo nagmaayo. Mubunga gid na. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, Ginoo. Nganong hangtod mas kahangturan? Kay atong gipasapasa ang maong ngalan pinaagi sa atong mga buhat. Pero di gay mo mamalit og raffle tickets, slots, o labi na kaning kolumbari, maliwa ra na ninyo, ana tagod-tagoron gyud mo sa Ginoo ug magkagot inyong ipon. Kanang akong uyuan nga namatay, si Nonoy Lanyo, igsuon na lang mama, palahubog man gyud na siya. Tawgon ko nagpalahubog kay matnguna na kong buot, murag almost once a week mahubog gyud. Hangtod na lang na namatay karon, 87 years old. Pero wa gyud na siya ma-ospital. Wa sa gyud na siya nga nagmo hasta gani pagkamatay niya, wa gyud, wa, murag wa siya sakit. Lakaw-lakaw lang. Ang iya ra gyud kaguwangon. Pero makalakaw pa, madto pas uma, matud pa nila didto. Nagkaon siya pagkagabi, wa na ka humagkaon tingali kay siya ra man sang usa gapuyo sa balay. Oy, mga apo, mga anak, ayaw pasagdi ang inyong ginikanan, inyong apuhan nga murang usas balay ha. Next time kay nga ako intang uyuan murang usas balay. Mo na nga nagkaon tingali siya, nasudipan ba ka ha? Ana nya human wa na ka recover kay guwang man. Mao na namatay siyang galingkod nga naa pa ang iyang gikanan. Oh. Gani ang uban nangahog, iya tingitong gikabot, iya tingitang gustong hipuson or mo inom ba ka siyag tubig, nya di na madag inom og tubig, nangahog ang uban nga baso. Nya siya nagtuay. Pagtan-aw sa akong maguwang, iyang giadto pagkabuntag, bugnaw na, gahi na. Sa ato pa, gabi giting ito nahitabo. Nya gatukar siya sa iyang radyo. Sig naminaw to sa akong wali. No? Pero kanang akong uyuan, bisag ingon ana na siya, ang iyang gipaambit namo ang kakugihan niya pag-atiman aning mangga. Mangga ba? Kugihan gyud kaayo hangtod na lang 80 edad mang spray gyapon nagmangga. Way tapol-tapol. Mao sa na. Ikaduha, manunuyog mo na siya sa kapilya. Usa nas manunuyog. Diha mi nakat-on niya music. Gagmay pa kay mitudloan mi niya gitara. Iya pag ming sipitas iyang tiil, iya may tabyog-tabyog na maglingkod siya, musakay mis iyang tiil, magsige siya gitara, kami magtungtong siyang tiil, iya ming iakin-akin. Ana, mura magduyan-duyanon siyang tiil ba. Nya didto mi nakat-on, sige tan-aw niya nga may kay siya mo gitara, hantod nahimo sad ming mga gitarista. Nahimo sad ming mga musician tungod niya. Ako, nahimo kong musician, nakaalagad kog simbahan tungod sa choir. Unya hangtod nahimo jud kong pare. Unang higugma kay ko aning music, mao nang daghan kitag choir dinhi. Hasta tagalaing parokya manganta na diri, ngano man? Tungod mao to'y gipaambit sa akong uyuan. Pero akong uyuan didto ras kapilya namo gaduyog. Pero ang iyang gipaambitan nga ako ug ang ako mga igagaw didto nami magduyog sa simbahan. Nya sa among pagduyog sa simbahan isip choir since 1985 hangtod karon naa pa nang among choir sa Guadalupe. Mao gani ang usa sa mga lead choirs diha, kanang The Streamers Choir. Gikan 1985 hangtod karon naa na sa Guadalupe isip choir. Nya ako sad nahimo sad kong pare. Usa sa hinungdan tungod sa kong uyuan nga iya ming gipaambitan sa iyang pag-alagad sa kapilya pinaagi og music. Di ba? Mo na kamo, kanang inyong ginagmay nga palit og slot, palit og raffle ticket, anang palit og columbary, nya matukod aning ato mga projects, pila ka kabuok ang mabless tungod aning ato mga projects nga himuon. Kana mo'y akong gusto ninyong hinumduman kanunay. Mo na pamalit na mo. Nindog na ta, mga buotang sulugoon.